gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. 1, 2, 3. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub, bibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. Pito, walo siya. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa wish come true na skin mo, may White Rose, pampaputi tip para sa iyo. Sa pagpapaputi, hanapin ang sabon na may kojic dipalmitate. Ito ang safe at effective na ingredient sa White Rose. At iwasan ang may mataas na hydroquinone dahil maaari itong mag-cause ng skin irritation at overdrying. Para sa pagpapaputi na walang hapdi, mag-White Rose Kojic Whitening Soap. May Kojic Whitening at shea butter for white skin na soft with regular use. Yan ang White Rose, pampaputi tip for the day. One day, isang araw, ay ito napansin ko. Toothpaste na pinili ko. Sa fluoride, bitin ito. Ang leading brand Bango, dilita ng tunay maximum fluoride. Busa misis, pag unique toothpaste. Tanan may maximum fluoride protection, patok sa tooth decay. That's why kaya ngayon, unique ang toothpaste ko. Kahit anong kulay, maximum fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique toothpaste every day. Unique toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang sarap-sarap, nakaka-relax. Bawat higop nila ay lakas. Yung mixed coffee, hindi ako gumamit kaya ang sarap ng tulog. Wala nang problema ako sa pagdamit. Simula nung mag-take ako ng mixed herbal coffee, nawala sa akin yung paghahapdi ng sikmura. Gumaan ang aking pakiramdam sa katawan. Mix and herbal coffee, malaking tulong sa akin yun dahil talagang nakatulog ako ng mahimbing talaga. Pananakit ng ulo nawala na rin. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Ang Doc F Mixed and Herbal Coffee, Doc F Health Aromatic Plus sa Plus, at Doc F Malunggay Capsule ay mabibili sa Dipolog City, Inso Minimart, VCR Pharmacy, Alkias Pharmacy, Rewards Pharmacy, at sa lahat ng Doc Alternative branches nationwide. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay. Aniya na usambang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gyapon niining ubusan niyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dunduyano Sr. alias Veritas. Okay, sige po, no? Hanggang magkauban nato din sa estasyon ng atong mga kasama sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, dugusab si kasamang radyoman Tax Ilumban, o sa gawas. Magyapon no, ang atong mga kauban gyapong kasamang radyoman Reynaldo Cuenca, o gusab si Ion Ilumbaring.
O sa gawas, ito nun to na isgutan. Pasiunang patimbaya sa daig hapon, no? Sa atong amahan din sa estasyon, no? Ang atong station manager, si kasamang Edgar Dogumo, banan sa iyang mga kahubang, baga radyoman. Okay, ang atong pizza karon. Pizza 16 sa bulan sa Pebrero tuig 2020. Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kaninyo kanatong tanan. Okay, pasensya na no sa kining sa mga viewers sa FB, sa Facebook. Nagka-live po din pero sa mobile lang. Kung dili ninyo madungog ang atong background kay dili ninyo madungog yun, no? Kay dili raman sa sulod sa announcers both, no? Ato ra niya ning pangitaag paagi pod sa sunod, no? Kining atong gigamit nga pag live stream diri ra ni sa atong mobile mo nang di ninyo madungog ang out ay ning atong audio paingon sa console sa istasyon, no? Okay, pasensya nga medyo na dilantar po ta gamay, no? Sa atong tulumanon. Kaya nadugay po ta og setup, no? Sa atong gamit po din sa atong pag-record. So, importante po ni nga ma-record na ito atong programa. Kay aron po dili lang kamo nga nagapaminaw ron diri sa radio. Diri gyud sa dapit, no? Sa Dakbayan Dipolog. Ang ato usab nga mga igsuon nga ana sa layo nga diha lang makadungog no sa atong programa sa replay o diri ba live okay sa replay diha sa YouTube, no? Kay ato maning i-upload pod sa YouTube. Okay, now mga tinahod nga tigpaminaw o mga higala mga igsuon nga suki ni maong tulumanon atong hisgutan garon kining mahitungod sa kining dugang paghatag ninyo o kahayag o katinawan ngano nga atong panalipdan gayud o mutingo gayud ta sa atong pagtuo o manalipod ta sa atong pagtuo, no? Nawa may lain kung pagtuo nga atong gi advertise o atong gisangyaw. Ang pagtuo ra man gyud nga gisugo sa Ginoo nato nga isangyaw, di ba? Sa Biblia iyang giingnan ng unang mga gisugo niya sa pagtudlo, pagwali ang mga apostoles, no? Ang unang mga lideres sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Iwali ang maayong balita. Ngayon, dili man kini para lang sa ilang panahon, kundi para man ni sa tanang panahon na. Kay pangtibuo kalibutan gud ang tinukuan o pagtuo nga sugo nga patuhuan sa atong Ginoo. Unya ang magpadayon ani ang mga sumusunod na sa mga apostol. Ang mga obispo sumala no sa atong nakita sa kasaysayan, no? Kaya gisugo man sila nga motudlo pod og mga sumusunod nila, di ba? Naman sa Biblia. Unya ang mga sumusunod sa atong nakita sa history, mga obispo manggod. Unya naapil na po ng mga pare kay ang mga obispo nag-ordain man pod, naghatag man pod og authority, no? O katungod sa pagtudlo, no? Sa mga pare, no? Kay naa sa Roma 10:15, no? Roma 10:15 atong ipahinumdom nga unsaon man kuno pagwali o pagmensahe sa pulong sa Dios kung dili siya gipadala o gisugo. Sa laing pagkaistorya, unsaon kuno pagwali o pagmensahe sa pulong sa Dios kung wala siya gi-authorize. Di ba? Mo may laing pagpadayagan na. Unsaon man pagsangyaw o pagwali kung wala siya gisugo o gi-authorize.
nga musangyaw. Unya, mangutana siguro ta, di unsa man pag-authorize ni Kristo ang iyang mga apostoles? Now, simply, direktamente yun nga iyang gipili ang mga apostoles, di ba? Iyang gitudlo, katong iyang gipang pili mga apostoles. Unya, ang gi-authorize nga mga apostoles, sila na po dayo'y bahala unsaon nila pag-authorize sa ilang mga sumusunod kung mga successor. Kay alang-alang naman po kung si Kristo pa, panaugon pa nato si Kristo nga tuwa naman po sa langit, di ba? Oh, so, sa lagda sa maayong pangisip o pangatarungan, ang iyang gi-authorize ni Kristo, mauna po'y mag-authorize sa ilang mga successor. O bisan ko diya sa atong kagamhanan, for example, ang Supreme Court, dili man bisan kinsa nga mag-authorize og Chief Justice, di ba? O, naamang gitudlo nga mao'y may gahom nga magtudlo kinsay magtudlo o mag-appoint og Chief Justice, di ba? Nanay proseso. Dili kay bisan kinsa. Unsaon nila bisan kinsa? Nya lahi-lahi mo itudlo. Kalanrakas, di ba? O ingon na pod, ang unang yung gi-authorize ni Kristo ang iyang mga apostoles. Og ang mga apostoles pod kay gitagaan manggod sila gahom anang binding and loosing, pagdili og pagtugot, no? Mateo 18:18. Mao na nga sila pod mo'y magpili sa ilang mga successor o mga sumusunod. Dili na kay bisan kinsa lang, oy. Mao na nga kung mangita tas tinuod nga simbahan o iglesia atong susihon sa kung kana bang atong mga magtutudlo nakakunik ba na sa line of succession gikan gyud sa mga apostoles. But pasabot ang ordination sa atong mga pastor o ministro o pari nga kanang ilang ordinasyon gikan gyud sa mga apostoles, kanang line of succession. Dili kay bisan kinsa na tanawa nga ang atong pamaagi ron pagtuon sa Biblia, bisan kinsa lay atong paminaon, bisag walay authority. Na di ba nagkalanrakas ta? Nagkalanrakas ta, o sa ka Biblia atong gitudlo, atong gibasihan. Nya ngano man ni, lahi-lahi mon ang atong totality kinatibuk-an sa atong gitudlo. Nga matod pa ni Pablo, usa ra man ka pagtuo, usa ka bunyag, usa ka bautismo. Nya tingali mo, buingon mo nga, nya, but ni mo ipasabot veritas, mauday ng Katoliko, na may lain. May lain kung magsubay ta sa history. Bisa na nga itong mga igsuong Iglesia ni Cristo, di man sila musupak nga kining tinuhuang Katoliko, nasumpay gani panahon sa mga apostoles. Lamang, matod sa ilang akusasyon, na talikod na nawala na kuno ang pagkatinuod kay na completely disappeared o natibuok man kunong natalikod. Dili po taan na angay mo tuo. Dili gyud ta angay mo tuo nga ang iglesia kunong gitukod ni Kristo katong iyang gisugdan sa unang siglo tibuok matalikod. Na imagine sa lagda sa maayong pangisip ug pangatarungan ang gitukod ni Kristo completely disappeared o completely matalikod. Mutuo mo ana? No? Dagar ba ni tuo ana? No? Hinoon, kung dili lagi nato masabot pag-ayo ang mga tudling sa Biblia, maghimot tag kaugalingong interpretasyon, diha magkalahi-lahi kita na. Sa proverbio pahinumdom, narabay gihunahon na tao nga para niya husto siya sa iyang pagtuo niya dili di ay matamaan man gyud ta na. Nya di ra ba ta kahibalong na sayop na ta, di ba? Kay matud pa sa proverbio 14 kung wa ko malimot 12 nga na ay huna-huna sa taong gatuo siyang insakto siya pero dili di ay nasa ato pa kung atong analyson so wa ka kahibalong na sayop day ka. Manay lisod man na, di ba, bisag pangutan-o nato ato mga igsuong dili Katoliko, di ba? Tanan nila, bisag lahi-lahi silang grupo, tanan gyud wa gyud mo ingon nilang sayop sila, di ba? Puros gyud na insakto. Bisan kinsa bisan ako, bisan sa akong gituhuan, maingon gyud kung dili gani sayop ning Katoliko kay bali pod ug magpadayon putaan ng sayop. Oh? Gidinay na po dato atong kamatuuran ana nya ako ra bang call sign sa Radio Veritas nya kahibalo mo unsa nang Veritas. Ang kanang pulong Veritas Latin word na siya sa pulong kaugalingon natong pulong kamatuuran, truth. Nganong call sign ako ng Veritas kay mahigugmaon ko sa kamatuuran, lover of truth ko. Kana yung absolute truth mo nang kita gali mo sa
sa akong Facebook, no? Di ba, sa akong ngalan, Silbert Adriatico Dondoyano. Then sa ubos na ay open parenthesis, absolute truth lover, no? Veritas di Pulog, no? Absolute truth lover. Kay mahigog maong jud ko og truth nga absolute, dili ng truth nga lahi-lahi, no? Di ba? Kanang gitawag og relativism, di ba? Sa atong panahon karon naghari man ang relativism. Unsa man ang relativism nga ang truth lahi-lahi og dagway. Dili parehas. Oh, di ba? Di ba? Di ba na ay mga igsuo nato nga kasagaran ra ba nila masinupakon gyud sa simbahan Katoliko. Nya, mura ra ba na sila katuhuan paminawon nato? Kay murag humot kay paminawon sila manudlo kay matag pagtuo god ilhon nga equal ra parehas bisag lahi-lahi. Nya, nga but pasabot nga dili ka musaway ana ilang pagtuo mo korek kay para nila mo na insakto. Oh, then dili po ka musaway o mukorek sa pagtuo kuno sa laing pong pagtuo o religion kay mo pud tay sakto para nila sa to pa equal ra na puros na insakto. Na? Sus pastilan no kung matinuod na puros na insakto. Unsaon lang kanang mo ingon ta nga dili Dios si Kristo den apoy mo tuo nga Dios si Kristo asa may tinuod ana? Naagay usar tinuod ana kay usar may Dios, di ba? Oh no? Ngano makaingon ko nga humot kaayo sa paghuna-huna sa tao ng relativism, oh? Mo man ni na may libro atong katong yan aking Pope na to, Pope Emeritus Benedict XVI. Basahan ra ninyo na iyang libro na nalimot ko sa title kanang Dictatorship of Relativism, no? Humot kay na sa panghuna-huna sa mga tao ron. Ngano man kay respetuhan man ka, ingnon man nga sakto pud na para ninyo. Then, sakto po na ng uban para nila. Yeah. Dili na to hukman nga sayop na ilang pagtuo kay mao lagi, dawaton lagi, magdawatay lagi. Pero tinuod man ang giingon sa Biblia nga magdawatay ta. Pero dili ta magdawatay anang pagtulunan nga dili mao. Kay na man pagtulunan nga di mao. Ingon si Pablo kinahanglan i-refute ga inang sayop nga pagtuo. So, dili po na ang tuhuan ng tanang pagtuo pros husto, no? Oh. Now, naamanggoy akusasyon dili lang ko maghingalan og grupo ha kay gihigugma nato na sila. Giakusahan kitang mga Katoliko nga dili kuno ta modawat nila kay ato mang ipabarog ang atong pagtuo nga mao gi original. Nga so kung original ato sa ato pa ila dili original. Di ba? Di mo ingon din sila nga sayop gyud ng Katoliko kana mga CFD. Ngano man kay ila mang ipalutaw nga kami dili mi tinuod upiki. Oh, kay ang baligod sa original, dili original. Ito papiki. Na kung moingon ta nga Katoliko ang original kay usara man gyud original bisan pa kana agong karsones. Oh, di lang ko mahingalan kay ma-advertisement daw niya. Waro bayad diri sa istasyon. Oh, mabawal na pod. Oo. Bisan pa sa karsunis na agay original. So kay na original, nya kanang mag-awat-awat ana, dili na gyud na original. Nya unsa may tawag anang dili original, di peke, nya dagar ba masakitan day ana kung musulti ta nga kung dili original na ila, di ba? Now ako ang klarohon sa mga membro nila ha, nga kung mulitog gali tag pulong piki address sa ilaha pero ako paselo alang yung ko no kung na kanang na direktamente na ko na gamit no as much as possible dili ko ganahan mo gamit ana no pang saylo alang yung ko ninyo kay sakit manggugay na no sakit kina paminahon pero akong klaruhon lang yun ha kung inyong nasabot sa akong mga statement diri nga kanang inyong grupo piki no bisag di ko mo gamit ana diretso ba now dili biabot pasabot nako nga kamo ang inyong pagkatao mo'y akong gipasabot nga piki. No, dili gyud na, no? Labi na inyong mga batasan nga maayo alang-alang tawgon ako nagpiki, no? Naay grupo diri nga bilib jud ko kayo ana ilang grupo kay matinabangon, dayon maayo pod sa personal, matinahuron, mutahod yun nato. Nya mga amigo nato na sila, no? Unya, unsaon man nga si Veritas good, usara man gud kapag tuo ang gi-advertise. Kay usara man gid po nang giingon ni Pablo diha sa Episo 4 hangtod 5, dili man lain-lain. Oh, dayon kung magsangyaw ta diri, moingon dan sila atanawa si Veritas kana ra gyud iyang pagtuo gi-advertise ato pa kining amo mga piki dai ni. Oh. Now, akong klarohon ha, kung maunay akong gipasabot, dili ang inyong pagkatao mo'y akong gipasabot nga piki.
Di ba mga amigo man ta, kay kung ang pagkatao pa ninyo mo'y akong ipasabot nga piki, na di na ko makigistorya ninyo, no? Di na ko makigistorya ninyo, kay nga ano makigistorya man ta ng piki? Oh? Dili ang inyong pagkatao o kanang mga maayong buhat ninyo mo ay akong ipasabot nga piki. Ang ako lang ipasabot ana, kanang inyong gibarugan nga dili husto. Kana bang atong kompetensyaan ng Katoliko, dili man yun husto. Oh? Kompetensyaan nimo ng original, no? Di ba sa prangkahan lang istorya ha, ang may katungod yun unta mudawat og abuloy ang original nga pundok nga gitukod ni Kristo. Dili nang laing pundok. Ingon galitong sa kapare akat wala na ni pahulay na. Bukal kay to siya masulti. Ingon siya nga kanang ubang tinuhuan nga dili original iyang gipasabot nga mga kawatan na sila. Kawatag abuloy. Kaya naman, kaya ang mga tao dito naman mohatag abuloy nila nga dili man na sila original. Di ba tanawa ra gud? Ang angayan mo dawat og abuloy ang original nga gitukod ni Kristo ni adtong unang siglo. Di ba? Unya nga nung daghan na mga pundok ron nga ni kompetensya sa Katoliko nga nagdawat-dawat pud og abuloy. O di, sa ato pa kung ayohon natog sabot sa logic, mga kawatan na sila abuloy sa Katoliko. Di ba? Di ba mga kawatan indirectamente hawa ko maingon direct kay sa moral philosophy dili ron po na maayo nga maghukom ta nila direktamente nga ilan ang gituyo, no? Wa man ta maingon gituyo, na blind lang siguro ba, no? Kung mag-analyze ta kung kanang inyo mga pundok dili na original nga gitukod ni Kristo na indirectamente no kay wa man po na ninyo gyud na amo kay balong na sayop mo para ninyo hustuman mo, pero in reality gyud dili man gyud na angayan magdawat og abuloy, no, ng mga pundok nga dili original. Ano man kay ang original ra nga gitukod ni Kristo mao gyud may angayan magdawat ana, di ba? So mao na nga kung but na hunaon wa mo kay balo nga inyong gikawatan ng Katoliko. Di ba? Di ba na daghang mga pundok ron nga nangadato pero sila kahibalo kawat da ina, di ba? Dili po ta maka-accuse nila nga impierno mo ana kay wa mo kahibalong na sayo po, di ba? Gawas og nakahibalo mo nga nakakawat day mo sa Katoliko nya magpadayon mo ana kana may peligro, di ba? So mao na. Now, wa ako'y panahon nga mo expound karon og ayo kay 2 minutos na lang ibilin, no? Dugay po ta gamay pag-start. Now, padayon lang mo og paminaw ani ha. Kay atong ipadayon pagyud ang pagpamatuod ninyo nganong Katoliko nga pagtuo mo'y original. Pero kahibalo ko nga daghan mong mga doubts pod o mga pagsaway sa pagtuong Katoliko, natural man na, no? Kung wata kasabot, wata kahibalos tubag. So, mao gyud na inyong hukom. Pero muna, padayon lang tag-dialogue, no? Dili lang ta mag-judge personally, no? Now, sa pagtuo na, pasensya lang kay usara gyud ka pagtuo ang ako gyung i-advertise nga mao gyud husto kay mo boy giingon ni Pablo, Epeso 4:4 hangtod 5 alang usbon na ko na. Again, no, kanang mga listeners sa Facebook, pasensya din niyo madungog ang atong background kay ang atong gigamit sa pag-live stream ang mobile lang nato nga dili niya ma-receive ang audio sa gikan sa console gyud sa DXDR, no, sa station, no. Okay, now sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, sa atong obispo diri sa Dakbayan sa Dipolog o mga kaparian sa atong Santo Papa di ay, no, sa atong labawng magkagagahom, no, hangtod sunod higayon, no, sunod Domingo pohon samang oras og istasyon.
negosyo mo nationwide. Ang mga matitibay ang loob, kinakaya ang bawat pagsubok at hindi nakakampante sa bawat tagumpay. Kasama ang Tanduay Rum na 165 years nang nagpapatibay ng loob. Ako po si Derek Ramsey. Humahanga sa inyo kasama ang Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Isip mangingisda, kada palawod na ko para sa akong pamilya. Kada labay, para sa pag-eskwela sa mga bata. Kada bira, para sa among pang-adlaw-adlaw. Para sa pamilya, dapat aptik yun mga nabuhi. Maong akong tambal, kanang aptik makayo. Rexidol Forte, aptik panag sa bukan, labad sa ulo, pamaol, o hilanat. Kay aptik tang mga nabuhi para sa pamilya. May makapildi. Rexidol Forte, aptik panag sa upat. Alagang tunay, alagang Pilipino. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga paluod na panghitabo sa kusina. Crime Against Hygiene. Sabi ko yak! Kung sa maning niya sa akong face! Kung saan man ako paghugas ng plato! Mrs. Ang mga nabiling sa plato, ibalik lang sa sponge dito sa base. Basig kung unsa na mo pilit sa taste. Yan! Mas hygienic ramang Joy. Ipatulo diretso sa sponge. Ug for 99.9% germ removal, ang Joy Antibac. Nga naman, Palipyo na mag-joy! Huwag ka naghasa na hugasan! For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Ang pambalay ni Gio nako, dili pambalay. Ang gawas, maong kinahanglan na ay 99.9% sa proteksyon aron malikayan ang bagong adlaw. Downy pambalay ni mo summer ihataw. At ibang aron